Iyara mo kung binaklay. Wala hindi nakasumbad yung problema. Ay, saan mo gano'n? Nag-ulan pa. Ay, tawagan. Parang mayok. No? Sino makatabang ni Limal? Pre! Oy, hello pre! Unsa man? Dako lagi kay problema, pre. Unsa man ang problema ha, pre ba? Kalugos ko guro ko niya akong kwarta. Nakoy 3 million sa balay. Nakoy 2 million sa bangko. Napay ako mga sinuksok dito, balo asar ko nabutang. Tabangin ko ni pre, be. Sig katabang ka, di ba? Aw, utangin na lang ko, pre. Balag lang kang bayad na ko ba? Ari ka mangutang na ko. Ana! Pariha kitag problema, pre. Kay pag deposit ako sa bangko, ang bangko may libalibad. Libong kay ko asar kung pamutang ang kwarta nako. Tungod sa kadaghan. Naun saon man to ni pagsulbad yung itong problema, pre. Anak ay naibawaan nga tulisan dya, magpatulis na lang ta. Naa, pre, pero dili ni sa tulisan. Ha? Saan na storya agad? Naa, pero dili tulisan. Tulisan akong gipangita. Dili, pre ba? Buot akong pasabot. Kini siya, dili kini siya tulisan. Pero ang naungan ni, murag tulisan. Ama ba, pre? Sika na lang. Mag-abot na sa itong abutanan na. Gigi. Buntag na, boss. Oy, may bundag pod. Kabalo naman siguro ka, boss, kung sa'yo among tuyo dere. Unsi ka blugod. Unsi tuyo nyo di ay. Dili manggod, boss. Nyara mi dere karon kay magpatabang unta mi sa dako na mong problema. Lah. Saan ang problema, boss? Dalag na ko'y matabang na. Problema lagi ko, boss, sa among kwarta ba, sa among pagburot. Munang lamid rin karon para magpatulis minimo. Ha? Sa tulis. Na, boss. Di ko, boss. Yung sintig ikaw niya. Makasala ta na. Di, boss. Yan, hindi ka na mo sa akong batada, boss. Kumpare na ko kay suspect lang itong naong daan. Boss, mo nang ikaw mo yung muuna mong tulisan. Naglisan ni gurot mo kwarta. Dili yun na maayo, boss. Kaya ako, bisag inani ko, boss. Nanglagpas gay ko diri, nagpasulor ganay ko diri, oh. Di, boss. Ikaw lagi makasulbad ng problema, Boss, boss. dili, boss. Tulisa ko, boss. Boss, Tulisan di ba? Dili, boss. Ako mo to, marking na ko. Nakoy Dili power ko pa bank. sapol, boss. Ako ni ihatag. Dili lagi ko, boss. Napo mga cellphone. Yawin na sa akong motor. Oh, yawin na sa motor. TM na nito, 2 zillion. Palihog kong kuhan ito. Lalo ang password o kuhan. Boss, dugay na yung ginit mahagod, boss. Kini, gamay-gamay naman sad ni, pero Ari na, tulis na eh. oh, kana. Tulis na ya. Tulis. Ari na, Hinaya, pod. ari na tanan. Mahimo, kailan ko sinsiyo, boss. Ari na, tanan. Cellphone ako. Sige, nagag bracelet. Ako ning hatag nimo. Boss, na ang password ko sa. Unsa man eh? Ka basta. ATM na. Oh, bracelet. Oh, ako ning hatag nimo. Oh. Ari na tanan. Pintas, and then one. No. Ako ni 1 million password bag. Kini ako sa nina, ako ning hatag. Bago ni palit, di ka ni squad. Ari, dali, hubo tanan. Ayaw na ning brief kino. Wala kini. Boss, akong motor. Nandito ha. Nandito dito. Akong motor na po dito dapita. Pilit sa may piano. Boss, lamat kay boss. Salamat ya. Hindi harap problema ning Gusto mo na ko pag-drive nga doon ni ka motor. Ay, sos, imo ano ang problema? 2 zillion may sulod na akong ATM ha. Oh, sige. Iuli ko din. mo. Saan na ko ni, oy? Nay do ka motor. Do ka cellphone. 2 million. Lord, kay baon jugang dili ni tulis, Lord, kay ako may gipugos. Saan to man nga, grasya man eh. Sige na lang. Pero, boss! Saan mo na ko ni boss? Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene